No mga dipunggol ka mo. Si dipunggol. Kaang biya kay di dipunggol ha. Da, si kamu da. Na naman sa inyo man. Sige, padali-dali ka vlogin ng kapoy kayo. Kuya. Kapoy kayo. Ayo apa man ini? Asa pa ba na dapat imong kamay sa diri oh? No, kaya na bala ka mo da bagulbol. Kana ano sa inyo man? Kana ano? Kadalad ko sa inyo da. Bagulbolan ka mo gapon. Kadagtuwa ko na namog lawas unano. Ay na ano man sa inyo man. Tara. Kalisura pingdalan. Sa naman Grabe mo kayo, ikaw kuni una o kaya so kayo. Pabuyag ra ba? Sige. Boya daw. Asa ba daw dapit ni? Kasuwak ayo. Dali ka mo da. 2 hours later. Kalabot na kita. Mao ni inyong baol dire? Oh. Now. Sus na unsa naman tao ni. Ay na ano. Uy, kaya kita sa nasang puso. Oh, kadalad ko sina. Gani sa dagko kayo. Muni baul og tapulan. Ano hambal mo? Baul og tapulan kana bang maayo kayo ka. Mo na. Pero, Sus, unsa naman tao ni mga mais dire oh? Mo ni atong bagong laya naman eh. Unsa kabati ang mais maupo na kabati og batasan ang tag-iya. Kaysa una gipakaon dinagtae. Baka nung dinagtae. Muna ni gidaangat ba? kaya gingabunuhan ko ng isang abuno. Isa ka sako. Amo niya ang tubo niya ka... Pertigi sa katambok. Aga, sobrang sa tambok di ay. kalaga na. O sige, panguha na dito kuan. Sige. Ano? Ako ang pakuhaan niyo? Ay, Kami magdaon. kami. Kami magdao. Hindi ako ka. Bakit na? Sa panguha na dito kay dagko kay yung mais oh. Sige, makakuha ko. Pagdali. Marabo ka mo karon na. Oh sige kay Sige. Para may baguhan kita. Problema. O sige, magdabok kami. Sige. Ay, nano ni man. Kundi ang tag-iya, ako pagyapon pakuhaon. Kamu di kuha o. Ako ang tag-iya di, ako pagyapon pakuhaon niyo. Alam. Bawa ganing ikaw kuha, ikaw tagiya langan magkami. magsige Oo. pagig. Mus. Ako patag-iya, ako pagyapon pakuhaon. Tamang wala tag kahoy. Gusto to magdabok? Magdabok. Magdabok. Eh, di. Ayaw. Asa ba? Ako rin putog kahoy. Sa dali. Anda mo bato. Sa man nato pagputol-putol ani ro matay sundang? Wala problema na. Ha? Abi ninyo. Kani akong kakosgan, ako rang gitaguan. Ha? Para ka sundang na Naman tawa ninyo naw. Oh. Putol. Ay. Na natin kasugnod. Kare. Kaya kayo na. Yeah. Ano? Iyo na kay putol na ni siya da. Ringer na dadaan din. Putol na daw. Oh. Ya kani, kani oh. Kani. Kay ko pa ni maklaro kay di putol. Mo karne kayo. Dako na lagi ni. Oh, kana go. Ay kaya kayo ni. Oh, sige. Be. Undang lagi ka. Di ginawa mo kaya sa. Ako ra maguning gibutanggod kay mangihi pa ko. Nang gayon ba si mamang bawal punggan ang ihi. Mangi sa kwa. Ah, sige, pangisa dito. Kadi kay may ayo kay wa na sila kita. Aga. Pagkasakita kang tura. Hindi na ko musob atog putol. Pero gaya ka, tawa na, uy. Uy, di na diri, uy. Kagtan guro nagsapat. Kailangan na wag silang barko.
Ano na to ni? Amayo kay gadaog na mo. Pero unsa ito gusto? Wa matog ingon ganina gilunggo nga magdaog tag kalayo? Unsa man dito yung gingon? Ingon na magdabok. Ah. Iyang ipadabok ang kalayo kay hadlok sig masunog mi iyang baul. Basta to siyang mahadlok nga anon masunog yang baul. Oh. Kira, dabok na to. Kita magbagas sa kahil-aran hiluggo sa pagbaga ingon sa kay magbagas ta diri. Oo, padabok ang kalayo. May yang mas nagon may kay dabok ko na to. Sana Napasok ana. wala pa na diya, boss. O gyapon ka man? Kabalong gutom na kayo. Amo nang gidabok ring kalayo. Oh, ari na mais nyo. Te, nakadabok na ka mo? Umana namog pa no, umana namog dabok kag kalayo. Amo na nadabok nyo? Naging gagmay nyo ng kalayo, haw? Nasuko. Di ba ingon ka ganina nga magdabok big kalayo? Ay giglibuga mo utok ba? Kay gaingon ka mo dabok mi. Oh, naingon ka kanina nga magdaog big kalayo na imo. Usa imong ingon ka nga magdabok big kalayo. Amo gidabok ka gamong dalang kalayo. Oh, Daw mga dipunggol ka mo? si di punggol. Kaang biya kay di mi Kaong ba? dipungkol ha. Sa una rin kasi pang daog nga mo sa una. Magkaon mi sa una, dungan mi yung tayo. Karon, wano na po? Dipunggol na po? Abi kay Bisaya mi. Abi kay dato ka magsigag pang daog na mo. Uno, ha? Oh, no, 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 no.